Sumoto, nga pag-abot na mo sa simbahan, ni parking na siya. Ako siyang giingnan, nga salamat sa pagkatod. Itubag po si Dale nga, obligasyon ako na. Nitaas na akong kilay kay paghuman niya og tubag kay niuna pa na og sulod sa simbahan. Ako siyang giingnan na, nga huy, asa ka? Time sabi. Itubag si Dale nga, musulod. Kay nga no, ikaw ra baday nang invited. Mura ko og ni kalma ani nga narilto ko. Bitaw, unang utana ko niya, kailan di mo ni Ma'am Ana? Mitubag si Dale nga, basi nakalimot ka, nga polisad iyahang bana. Tanawa dito sa sulod o, mga kauban na mo na. Mas nisamot ko og ka-awkward nga na-occupied man na nga akong nahuna agad nga kaabi ko og nagbinuang nasad siya. Niingon pa jud siya nga, mas importante pagani akong presensya kay ninong ko sa anak nila. Moday nang nakapustura nga magninong di ay siya. Nauwaw gyud ko kay ang kami nilang Sarah, Gwen og Georgia mamakal sa nga gi-invite mi ni Ma'am Ana. Niingon ko nga, nganong wala man kaningon daan sa balay giniya. Tabag si Dale, kahibaw mo ko nga dili ka mo kuyog nako. Mayo gani kay wise si kuya. Iyahan nang gikuhaan og hangin iyang motor para diri ra kanako mo sakay ganiya. Tagna ko pa sila naisahan gyud ko nilang duha. Ug ako siyang giingnan, unya, nalipay na ka. Tabag si Dale nga, syempre, samot nagdili na ka magsapot-sapot. Pasayloan ako ba? Please. Nitubag ko nga, makahuwat pa na, pero ang bunyag, dili na kay magsugod na. Nikatawa ko, then italikod ko, dayon gibyaan ako siya. Sumoto nga nagsunod, rasad na siya nako, murag ikog ba? Gitawagan ako na silang Gwen kung asa nga naglingkod, motong niduol ko nila, then isunod yapon na si Dale. Dako kay smile ako mga kauban nga nasuod na mo sila. Ako nang ginan si Dale na mutapad lang didto sa mga muninong og ninang. Pero miingon siya nga, unya na daw kung magsugod na. Then pagkahuman sa bunyag, paingon nami sa venue nga balay nilang Ma'am Ana. Ni Dale gihapon ko ni sakay. Hadili siyang lawasa. Basin grabe rapon mo hunahuna. Bitaw, sa iyahang motor ba? Nagpinabae gihapon ko og lingkod. Unya ang right na kamot kay ni gunit gamay sa laylayan sa iyahang sanina. Murag ni hagod ng porma nga pinaslay. Sa nagbiyahe namin ni kalit nagbuhi sa manobela iyang right na kamot. Unya ni hikap sa kamot nako nga ni gunit siyang sanina. Shams. Nakuratan pa ko unya gikilig siyang gibuhat. Ug nikalit na siya ingon nga, siguro kung wala pa ta nagkalagyo, unya wala sad ta nagpasuko-suko sa una. Naana sad unta tayo gipabunyagan ba? Mao din na iyang ginahon na sukad ganiha pagawas na mo sa simbahan, mo nang hilom kayo na siya. Ako siyang giingnan nga pagpuyo ragod ng kamuta dayloy. Kung makaistorya ka, murag sure na gyud kang dili bawg pa. Gikomot na niya ako ang kamot og iya kong giingnan nga ayaw gyud kog hagita ba kay basin gusto ka nga testingan pa nato na. Lahi gyud na reception ato ang abutan karon. Nitubag ko nga, idi magsolo ka. Nitubag si Dale nga, mo na ron, ayaw lagi kog i-provoke pa. Nagkatawa na lamang yun niya. Sa moto, napag-abot mo sa reception, daghan na silang bisita. Dayon, ni tipo minilang Sara. Pag umanog pangaon, ni-announce ang MC kay social mangguto na bunyag kay siyempre, mga rich good sila. Ningon ng MC, nga palihog ko sa parents sa gibunyagan ari na diri sa tubangan. Isunod day nato ang duha ka principal sponsor. Ang bae ni sponsor sa bunyag tapad sad sa mama sa bata. Unya ang lalaki ni sponsor tapad sad samahan sa bata. Unya the rest sad na nikugos nga mga ninong og ninang. Lingkod dari sa tubangan. Palihog sunod sa pattern. Nilingkod ng apil si Dale kay ninong man siya.
Gipa-speech sila tagsa-tagsa ang mga ninang ug ninong unya introduce silahang kaugalingon. Ni speech ug una ang parents sa bata. Nagpasalamat sa mga nitambong. Dayon sunod ang mga ninang kay nagpaila. Unya address nila. Ningon pa yun ang MC nga bayot man to siya na ni-appeal daw pod ang status basin single pa. Nindot yun siya kaayo mo dalaw istorya. Salot yun ko aning mga gays ba kamao kaayo mangita sa kaliti sa mga bisita. Basta single gani ang ninang syagit na sad kay naa daw daghang ulitawo. Og dinhi gyud ko naglagot sa MC. Bisan nindot kay siya modala sa program kay iya man nang iparis-pares og sungog-sungog ang mga dalagang ninang og ulitawo na ninong kay basin daw diri sila makita silahang dawan. Aha ka jud. Dayon mga ninong nasad ang mostly ani kay mga pulis trasad nga kauban siyang bana. Apil na si Dale. Saba kayo kay sungogon man sila sa MC. Kung maingon gani na single, moingon din ng MC na walay problema. Natay single sad nga ninang o di sad makapili sa ninang naapay MC apila. Dayon pangatawa. Then pagkahapit na si Dale, na-excite sad ko sa iyang itubag. Kay ingon biyato siya na wala daw may nagbuwag. Bantay yun ni siya og maingon siya nga single. Daghan ra ba ng mga guwapa na ninang basin mausab iyahang desisyon ba? Tuan yun nako na iyahang simon. Medyo nagmahay noon ko na wala ko nakig-uli niya ganiha. Ug sa siya na, niingon man na nga, taken na. Pero nanluod na siya nako ron. Nitanaw na siya sa direksyon nako unya ni pahiyom. Nangutaan na ang MC nga, ay sunaa siya diri karon. Nitubag si Dale nga, naa, pero dili lang nato nganlan. Ato ala nga tan-awon. Aha ka jud. Nagtanaw na siya sa direksyon nako ug wa gyud siya buot. Kay nitanaw no na sila kung asa si Dale nitanaw. Kabuing yun lagi. Ingon ng MC nga, di yun angay maglod-lood ay, referring to me. Nganong manluod man nga angay raman na og luod sad og nawong imong pares. Kani kay gwapo man. Then katawa siya. Og mangluod pa yun ka, sulti lang kay ako o na lang ni. Dayon na request man ng MC nga pasayawon daw ang mga ninong og ninang nga magpartner. Naghuwat yun ko og kinsay pilio ni Dale kay di yun may magtagad unya. Bitaw. Nitondog na siya din ni Dool nilang Ma'am Ana. Gikuha niya ng bata kay ang rason niya, dapat daw apil ang ginikanan sa bata. Siya daw ang gunit sa bata. Aperte niyang kamalisod gunit sa bata. Ug maila kaayo nga di anad mo gunit. Unya nag-offer nga siya mo bantay ana para lang di siya makapilog sayo. Nice one kayo si Daylani. Sumotong ikuha naman ng bata ni Ma'am, nidol na siya nako kay mo oli na daw mi. Isugot rasad ko kay mahadlo ko nga magdugay mi dito kay daghan kaayo ng mga gwapa. Lisod na. Niingon na si Dale sa iyahang kauban nga muuna daw mi og uli. Niingon pa na nga sayuha man daw. Nitubag raman na si Dale na kami na pod ang maggama og bata. Maayo ng sayo kay taas og tulin. Wala ko kapanagang ato ba? Gikusi na ko na iyahang kilid kay pungot kayo. Kabe pala nga permi na mo nang gibuhat. Okay ra unta pod ba kung tinuod sad? Pero dili ra ba? Lausi kay si Dale. Bitaw. Dayon, abi sa jud nako nga mo uli na yun me. Pero lahi na amo ang yatuan. Dili man ni paingon sa mua. Nihapit day me sa overlooking sa dagat. Diha man to'y gamay lang na payag nga tambayanan nga malabyan. Nangutaan ako niya nganong nihunong man ta dire. Nitubag si Dale para masolo ka. Then may katawa pa dyan siya. Mitubag ko nga, ayaw kog binuangi Dale ha. Mitubag si Dale nga, lingkod-lingkod sagod ta dere. Kahibaw man ko na wala nakanalingaw ganiha, mo nang gidalate ka dere. Nagtalikod na si Dale, ayahan ng gihinluan ang lingkuran na namo. Kay abog man to o gipapaan niya na.
Ambot yun na samtang nagtalikod na siya. Nikalit lang og shift ako ang emotions nga murag nibalik sa time. Nagimingaw kayo ko niya. So kaniadto na siya sa Manila. Unya wala na minakita sa taas na panahon. Murag natigom bitaw akong kamingaw or longing niya. Sa moto, nga nituol ko niya og nihag siyang likod. Nakurata na si Dale og nihunong na siyang gibuhat. Muta na si Dale, naulian na ka. Iyahang gigunitan ako ang kamot nga naa siyang tiyan. Nitubag ko nga, ha? Naunsa man day ko? Dayon ako anang gikuha ako ang kamot. Dayon ni atubang na si Dale na ako. Naingon ko nga, naulian na ba ka si mohang kasuko og panluod na ko ba? Nitubag ko nga, wala pa. Di na yun ni maulian kung dili na ko madunggan imuhang valid na reason. Moto nga na-explain na siya nga di lang nako tason kayo basta ang sulti niya katong time daw na dili niya matubag kay nag-seminar daw na sila. Wala daw na siya nagbinuang pa. Dalos-dalos daw ko sa kong kasuko og di daw ko niya makontak. Siyempre, nag-ilis bi akong number. Unya wala daw na ako nagisin ihang message sa Facebook. Siyempre po, naggama man ko og bag-ong account. Gabot-buot daw ko nga buwag na mi. Api kay nasuko sa siya nako. Nagpatabang daw na siya ni kuya din ang sulti daw sa kumpuutan nga maguwang. Sagdaay sa na siya brad. Tagaay sa nagpanahon. Mayo nang makamao na siya na walay tigsunod. Maulian ralina. Din ako siyang giingnan na gipasagdan ra yun ko nimo na masakitan og taman. Unya, unsaon na lang kung makauyab pa kog lain. Itubag si Dale, kay bawo man ko nga di mo sugot imong kuya. Nitubag ko nga, wa siya'y mahimo kay ako man ang magbuot. Nitubag siya nga, okay rasad kung nagkauyab pa mo atong magtagtag nimo sa Facebook. Kay nigbalik kita na to, magbuwag giragod pud mo. Okay raman ako na. Nautaan ako niya, asa pud ka na kay Bawaron. Gikuha day niya iyang phone. Unya gipakita niya nako ang account na familiar kaayo. Iyahang gilagin. Ako siyang giingnan. Uy, kakuya man na. Itubag siya nga. Ako amang guni. Nisanghin lang ko ni Joe na iyahang name o picture akong gamiton. Kay sure ko na dili ni mo i-accept kung ako or lain na account gamiton. Okay no? Then may katawa siya. Tubag ko nga, marama kay ni mo eh. Unya, ikaw, ayaw gyud limod nga daghan siguro ka og nauyab dito no. Nitubag si Dale nga, masa may gi-expect ni mo. Lucky man ko. Nagkatawa pa siya nga pagsultian eh. Ako nang yapak og kusog iyang paa, apil ako ang kamot nga ni-vibrate yun na. Dahil nikatawa si Dale og niingon nga, sa distaha kayo eh. Gisungog ragani ka na ako. Dahil nisamot na siya katawa, unya iyang hikap iyang paa nagyapak na ko kay sakit yun to. Dahil ingon si Dale pa jod nga, gimingaw bi ako kayo nimo. Unya imuhar akong hapakon ron. Daghan kay ko og mga pangutana niya ato. Ug syempre, naaginay kissing scene nga nahitabo. Sa moto nga giadan nako dari ang real account ni Dale sa Facebook. Mao pa gyud na ang nagbuot og change sa status. Pag-abot na mo sa balay, katawa-katawa pa mi ni Dale kanang mailabitaw nga in good terms nami. Nitanaw na si kuya namo, unya giingnan ko na. Sos, ganiha, halos pa di pa mo sakay. Karon ngisi-ngisi na. Basin lahi na isakyan ni mo ha. Basin sa puso na. Nitubag ko nga, puson si mong mata. Sumbong tikang lola ron. Nagkatawa na silang Dale. Mga amaw kaayo nga maorag panguto. Wala pa yun na nagtagbaw si Dale kay nikig-inom si kuya og nisugot pa man yun na. Then one time, gidala ko ni Dale sila. Mapalang ning balik na ako og bisita sila ha. So kada tong nagkabuwag ni.
Mapasalamaton rasad ko kay buutan yun gihapon na og taga dihang mama. Nya kay naman to'y seminar nga giapilan, wala rasad nagdugay og nagpahatod sa kadyot ni Dale. Ang ako kay gibilin lang sila. Di ba naman sila'y katabang? Nidool ko niya sa balkon. Busy na og pagreplan sa saha silang orchids na dancing lady. Medyo suod man may ani ni ate sa una. Nganlan lang nato siya og Mila. Ingon si ate Mila nga, maayo kay nagbalik mo day. Nitubag ko nga, mauligite. Wala ba na siya nagbinuang derite? Nitubag si ate Mila, nga na, kahibaw ba ka na pag niagi pa lang months pa lang na siya na ni-transfer dere. Permi na nga moari iyahang mga kauban din mag-inom. Nitubag ko nga, mao ba te? Mayo noon kay nakasuod siya og dali. Tubag siya nga, noon pod, pero dili na mao ang isyu. Nakaabi lagi ko na uyab niya ang bayato, kay mutawag man na ni ma'am og mama. Mao na iyahang itahod. Pagkadungog bitaw nako ani feeling nako ang kainit sa kong lawas nga gikan sa lapalapang ni saka paingon sa kong ulo. Mura ko og nagiselos na di masabot pa. Moday ning ang gidudahan sa mong mga silingan sa una na basin daw uyab ni Dale lang isa. Tinitubag ko nga, mao ba te? Basin nagkasilagyod siguro ni Dale. Katawa-katawar ako pero gituok na nako si Dale sa kong nahuna. Tubag sa Timila, mo bitaw nag-expect pag kuno. Unya nasobrahan pa yun na og inom kay nagsagol-sagol man sila. Ang mga kauban nila gibutang rapod na ang baay dito sa kwarto ni Dale. Wa na lang po ulia kay di naman kakaya. Lami aligi kay ihila ka ni labon ako wala pa man gani kasulod siyang kwarto. Lain na ang nakauna. Mingon pa na sa Timila, pero wala na si Dale na tulog siyang kwarto. Diha ara sa sala dayha. Ug medyo nakaginhawa gyud ko og tarong ani. Then miingon ko nga gitapara na lang unta pudto niya ate kay hubog ra pa basin mataga. Pero deep inside bantay lang gyud ka Dale inigabot. Tubag sa Timila na asa ka na perting sukuan ni Ma'am Ato pero gipugngan na daw niya. Iyan ang ipangutanan si Dale og uyab ba niya to. Ingon man sad na dili daw. Dagan pa to gisulti si Ate Mila. Taod, nahilo me kay niabot na si Dale. Ingon pa na si Ate Mila na di daw ko magsaba kay basin masuko si Dale. Gidala ko niya so then smile rapod ko kay naa pa man na si Ate Mila nga makakita. Pag-abot na mo sa kusina, nagluto-luto pa na siya og pancake daw. Pancake siyang mata. Flying cake akong gusto atong orasa. Then ingon si Dale nga, nganong hiluma man nimo. Kadyot ra bitaw nako nga gihatod si mama. Nitubag ko nga, unsa gani ngan atong kauban nimo nga motawag og mama si mong mama. Dako kay na siya og nilingan ako. Tubag si Dale, mo din ang issue. Si Ate Mila ang nitugan nimo no. Nitubag ko nga, dili sa Timila. Basta, ayaw yun pataka diha og panangil ni ate ha. Imuha gani siyang pangutanon, bahala ka. Di na yun ko mobalik dire. Tubag si Dale nga, sasoy, di ilagi. Sa tubag pa lang ni Mudaan, alams na kayo. Di nagkatawa pa na siya na. Ug ako siyang giinan, padi-di pa, uyab dito niya. Tubag si Dale, ay dili man yun. Nitubag ko nga, dili, pero didto gipakatulog si mong kwarto. Tubag si Dale, sila man ang nagbutang adto. Wala man ay mali siya, kay bisita man to. Nitubag ko nga, maayo pa di ay ang bisita no. Di nalanta mag-uyab, kay maayo pa nga bisita rasad ko nimo. Nalabad na yud ko kay nikatawa pa na siya samot ug niingon nga kay gusto tahay ka nga matog didto sa kwarto. Kasimple, undangan nato ni og luto. Didto na lang ta kay mas ganahan pabitaw sad ka og didto tang duha. Tubag ko nga, bahala ka diha oy, muuli nako. Tubag si Dale, garaon kini siya.
gitiwason sa nato nigluto ba. Unya na uli, ihatod rati ka. Sa moto nga gitiwas yun niya nagluto og wala ko kalasa sa lami kay wala ko sa mood. Ambot yun nga nagselos man ko og taman ato nga wala man unta na nahitabo. Mga semana po to nga nagsapot-sapot yun ni Dale og permi na ko na barahon iha mga istorya og text. Sample nga, ambot ni Moy, ayaw text diha kay mas malingaw pa ka kung mag-istorya mo sa imong kauban diha. Nya og dugay sad siya makareply ingnon nako na nag-istorya yun siguro mo diha ba kay di naman ka makareply. Masuko pa na usay si Dale kay di daw ko masabot. Alangan man kay maglagot man ko magunahuna kay sa workplace di magyun na mawala ng love team love tungod ra pod sa mga kauban bitaw na magsungog-sungog hangtod sa ma-develop. Sumot nga milabay ang pila ka adlaw o mga panahon. Ningon na si kuya na manlaag domi. Teksan niya si Dale labon na nga wala pa siya nakabalik og sampa. Ningon ra ko nga, di ko mulaag, kamura kay gidugo ko. Tubag si kuya nga, unsay connect, unsay gamit sa napkin, ug kung kusog pa gyud, magpalitag diaper. Mitubag ko nga, magsuot day kaya o ganahan ka. Kamura ligi kay sakit akong puson, sakit akong ulo, basta daghan ko og ipamati. Wala na nakabot si kuya kay nakasabot siguro na nga LQ ni Dale. Pero ihagya po nang gipaanha sa balay. Nakadungog ko nga niabot si Dale pero wala lang yun ko ninaog. Unya kay pagkataod-taod ni tawag man na si Gwen, maligo daw sila og dagat. Muuban ba daw ko? Nisugot dayon ko eh. Gingnan ako na magpakuha ko kay sure ko nga si Dale na po na ang muhatod kung dili ko kaon. Nag-andam na ko sa kong ilisan nako para inigabot ni Gwen diretso namin. Taod-taod nakadungog na ko sa motor niya nga dali-dali din kog naog. Nung akong kuya, nga hoy asa man ka. Kabi ba ko gidugo? Kabi ko ba og sakit ng ulo og puso nimo? Pero wala yun ko naminaw niya. Nisipat ra na si Dale kay kibaw man na siya na wala pa ko na uli. Sa moto nga pag-abot na mo sa dagat, wa gyud ko nagduha-duha og tupis. Kay nagtupis man sad na si Sarah. Proud pa kaayo ko nga nagpa-picture kay isend nako ni Dale. Kanang pinatalikod pa ko nga nagpicture unya murag pinatuwad bitaw nga posing. Gisend day nako na ni Dale sa messenger. Gisinra na niya tanan og wala ni reply. Naglagot noon ko og samote kanang feeling bitaw na dili effective imuhang pasalos kay wala na react. Pero guys, after pila ka oras, niabot na si Dale. Niduol na siya namo. Then pataka lang na siya og kuha sa tuwalya. Bisan dili ito kuha. Kay iyahan ang gitabon ako. Gibira ko niya palayo nila. Nakagets ra na silang Gwen nga nag-away na sad mi ni Dale. Si Dale, ing ana yud ka ba og naakay kasuko. Mobawos yud ka. Ingon bitaw ko nga di mi uyab ato. Kauban rami og trabaho. Tubag ko nga, nganong na-explain man ka nga wala man ko nangutanan nimo. Tubag si Dale, nganong nasuko pa man ka, unsa man da imo ang gusto. Wala na ko natubag niya, kay naghilak na ko. Actress kayo pero tinuod yun to nga naghilak ko. Nagselos mugod ko ba na nakahigda na siya sa ihang kwarto. Gamay kina na issue no pero padakon pa yun. Bitaw, gugmaan manggod kaayo ko ni Dale ani nga time. Bahala nagmo judge mo diha, lailahi man taog batasan. Naluoy siguro na si Dale og iyaha kong gihag, ug mas ni samot kog hilak. Unya, iyaha kong gikisan. Then pagka November 2019, si Papa sad ang nakauli. Nag-abot pa silang kuya ani. Nagpa-housewarming me kay napurma naman among balay ani kay gipadali man ni Papa. Birthday sad ni Lola. Nagdala na si kuya og bisita niya. Unya amo ang silingan ko. Gipana asad nako among kauban ug syempre si Dale. Kahibaw na sa si Papa na okay na ni Dale. Siya pa man gani ang nag-ingon na paanhaon daw. Nanay kauban si Papa nga kainuman among silingan rapod. Unya nag-istorya-istorya na sila.
kung naunsa ba nga niabot man nya kami man ang mga anak ang topic nila. Muraging ani to nga pagistorya. Ano kung papa, naambot aning akong panganay unsay plano niya sa kinabuhi. Gitawag niya na si kuya nga naasad na kainom sa sala. Silang Dale Ubana. June unsa man. Pag double time diha kay mas maunahan pa man siguro ka si mong manghod o gahatag og apo na mo. Una-huna nako, ayay, nagpadungog-dungog naman siguro ni si Papa. Unsa ni? Parents consent na. So pwede na. Ingon si Uncle nga, musugot day ka og naanay apo gikan ni Don. Ito bagong Papa, aw, unsa man di ay? Maayo na lang na kay na ako'y bantayan og hudlaon ba. Kay plano na nako nga kaisa na lang ko mosakay og balik. Dapat unta di naman ko mo balik pero nasayangan man ko sa offer. Dayon nilingi ko ni Dale. Nitanaw man sad na siya. Unya, ni Ismail pa. Unya, ni kidhat pang amaw.